og ranggo. Taas kaayo og garbo. Istrikto, labaw pa sa amo. Hambugiro, dili raba kahibalo sa trabaho. Mulihok lang unta. Pareho ratang nang inabuhi, ayaw pamintaha. Unsa pa man ang pangitaon. Importante kitang tanan makakaon. Mao kini atong panginabuhian. Isipon natong pamilya ang atong kauban. Atong tabangan dili tiwasan. Kung masayop, atong hangyoon ug tambagan. Kauban ta og kumpanya. Kung kini mo asinso sadta. Ang atong amo nagpaubos ra. Nganong magpataas mangyud ta. Maayong paglantaw ninyo. Salamat sa inyong paghuman sa tuang video at tuang balak komedya pakatawa mga kalalab. So ako ning gibalak pero naigo pod ko ani mga kalalabs. Mga kalalabs, daghan man gud ang nag-request ani unya. Kining nagpasalamat pud ko kay murabag makat-on sa tagamay ba? Oy, salamat di ay mga kalalabs sa inyong pag-share sa tuang Facebook video, no? Facebook video. O salamat sa inyong pag-like, inyong kining paglantaw kanunay sa tuang mga Facebook live. Salamat kaayo ninyong tanan mga kalalabs.